magbuhat ang pater sa Ginoo, wanang niingon siya dakli kanang command da pater. Ang kli daw ang yuta ba kanang kulon dili na makakuman nga ingon niyo ko pagbuhat bahala na ng pater unsa ka pagbuhat. Gibuhat ka pero buslot. Nagpabuhat ka kanang mibot pasabot nga niduol ka sa Ginoo aron gamiton ka sa Ginoo pinaagi sa pulong gibuhat kag pater sa Ginoo pero ang mga pulong nga imbis gamay na lang unta ang kulang nimo pero buslot magyud ang mga pulong mulabay lang mulabay. Ako nagtuo ko sa inyong paggawas ini makalimot na mo ining pulongan eh. Kundi mo kanunay mag-meditate. O bita na ingon ni Joshua sa Joshua 1:8 man siguro to. Do not depart this book of life, but meditate day and night. Inumdumi kanunay ninyo ang pulong, bisag sa Lunes, inumdumi ninyo nga ang ginawa na mo balik. Mag-prepare ta, buhat lang good mo, pagtrabaho lang good mo. Pero ang inyong una-una ba, renew na ba? Sa unsang paagi, nga ang atong kalibutan, gitagana na, doon ay determination, doon ay purpose. Pag may tabo na gani ng determination, that dissolution, mo na i-pour out na niya ang indignation ngadto sa dissolution sa mga danga tibulaad katong nagbiya sa pagpangalagad sa Ginoo katong nagbiya sa kamaturan katong nagbiya sa spring of living water mo tay bubuan mo bitaw nang alaod katong mga mabdos may masuso in my name alaod katong nagadala sa ngalan sa Ginoo ug dili ka andam mo bitaw nang mangandam gyud ta kay Ginoo mo balik gyud mo nang for I will do this unto you, prepare to meet thy God. Mangandam na lang kita. Mo na nga, nagkamyo nyo, andamo na yan. Mo na yung gingon. Nakakumit sila doon ka evil. Kita, kung sa mga itong nakumit. Kanang nahimo ba, nakumit, committed. Nakakumit na og. We are not forsaken, pero wala naman ta nag-forsake sa spring of living water kay ginumduman naman itong Diyos, di ba? Ako magisulti ninyo sa gina si Jesus Christ. He is the living water. Wala akong gitudlog yun ninyo sa inyo karon. Wala gingon Isaiah. Si Isaiah chapter 4 verse 3. About ni sa kanang birthday ba kay ikaw mag-glorify. Even everyone that is called by my name, for I have created him for my glory. Ang matagusa daw nga din ginganlan sa akong ngalan ingon pa sa Ginoo may tungod ingon ni Isaiah, for I have created him, gibuhat kaniya for my glory, para maghimaya ka sa Ginoo, dili ka maghimaya sa imong paggalingon. Naimaya man mo kagalingon nana nya nagsilos ang Ginoo kay ikaw gihimaya. Nag-celebrate ka, klaro kay nag-celebrate ka kay ngano man naganda man ka. Di ba matag celebration na handa? Celebration ba rin ang wala kay handa? Ako, kung na mo gingon happy birthday ko. Thank you. Pero di ko maganda ninyo. Maganda ko ninyo aron ganahan mo. Taon mo niya ako inyong ituboy. Mo nang gingon, dili na ko ang puno ng himaya sa Ginoo. Dili ko mag-proud ba? Humble yourself aron ipataas ta sa Ginoo. Muna yung gingon dito sa Peter to, humble yourself in the sight of God and He will lift you up. Muna ayaw yun mo pagpakita yun nga ikaw, kartahan. Ayaw na mo pag-post of birthday ha, mora na kila mong hangin ninyo, mora na ato ang kulang. Muna nahimong abomination. Makahimo ng makatibulaag na sa mga tao. For I have created him for my glory, I have formed him. Yes, I have made him. Dili ka kay gi-create, giporma pa ka, dili ka kay giporma ka, gihimo gyud ka. Made him to be. Ingon pagani ni Apostol Pablo, we are called by his glory. Sa tinuod lang kung ikaw gitawag sa Ginoo for his glory, para muhimaya ka niya, dili ka muhimaya sa imong paggalingon. Matod pa ni Jesus Christ gisulat ni John chapter 7 verse 18, he that speaketh of himself, ang naghisgot sa iyang kaugalingon, seeketh his own glory.
Nagisgot ka, ala, hapit akong birthday. Ano naman ay kapit na mong birthday? Aron mahimaya ka. But he that seeketh his glory, that sent him, the same is true, and no unrighteousness is in him. Wala gyud dili pagkamatarong sa Ginoo, gusto gyud niya ang pagkamatarong. So siya atong pangitaon ang iyang himaya, dili ato ang himaya. Kung magisgot ganita sa atong kaugalingon, ha imo nang himaya. Ngita ka himaya di ay. Unsa may imong i-share sa ako ang birthday? Mauna nung lang lagi magsulusid na lang tungkol sa birthday, sa celebration. Dili lang kay birthday i-celebrate sa tao karon, daghan oy. Labi na ka ng mga anniversary. Pila ka anniversary i-celebrate sa tao ron? Wedding anniversary. Sa man ang anniversary? Na last date anniversary. Na pa yung mga anniversary, mga basta anniversary. Daghang kayo, mga yearly, mga season, mga kasimbahanan, doon ay mga season, doon ay yearly. Ang yearly sa mga kasimbahanan is Thanksgiving Day, which is ang Thanksgiving Day, gihimo ra na dito sa mga tao sa taga-Amerika. Kani nga to ang mga Pinoy nga nag-celebrate Thanksgiving Day because of ang Amerika mo naguna. Wa ba mo kabalo ala? Tama mo nang naabot ka na to ang libro about Thanksgiving, yung mga magwawali po, gibasa po nila mo itong niwali sila about anong Thanksgiving. Kaya nga naman ang Amerikano, before sila nakasulod sa Amerika, sulod sila dito, nananumusa sila, pagkatanong nila, nagtubo ang ilang mga tanong, mo na history, kinabasahan mo ko na, namunga man, mo itong pagka November 30, napasalamat sila sa Ginoo. Mo na, ang ilang kwarta karon, ang dollar nila, habang mo'y dollar niya, mo na inibutang niya, in God we trust. Kaya nagsalig daw sila sa Ginoo. Ang Chronicles, mo na yung gingon sa 7:14, if my people shall call by my name, shall humble themselves and pray. Sa Matthew, ingon pa niya, if any man will come after me, let him deny himself, and take up his cross, and follow me. Mo na yung gingon. Sa Galatians chapter 2, verse 20, kung na-crucified na ka, kay gipas-an mo, I am crucified with God, with Christ. Nevertheless, live not I. Dili na ikaw ha. Kay Kristo na ka, dili na ikaw. Si Kristo na. But Christ liveth in me. The life which I live, ingon pa ni Apostol Pablo, I live by faith who loved me. Mo nang gingon, kinsa katong naigugman ako si Jesus Christ, naigugman ako. Mo nang ituo ko pa Jesus Christ. Mo nang kumutuo ka kan Jesus Christ. Mo nang gingon kanang mga celebration, dili na na pwede. Sa Hosea chapter 8 verse 8, ingon pa niya about sa Israel. Israel is swallowed up. Now shall they be among the Gentiles as a vessel where is no pleasure. Sila, ingon pa ni Hosea, kini si Hosea, for to the last prophet gani, kung na matapos ang Malakay. Fourth pa na, mga 6 na siya. Kaya na pa man, Hosea, Amos, Joel, Nahum, Habakuk, Obadiah, si Panaya, si Karaya, si Malakay, si Micah, ay dagan pa di ay. Kini si Hosea, nagprophecy na daan after ni Joel, ni Daniel. Ingon pa niya, ang Israel daw kano, gilamoy. Now shall they be among the Gentiles as a vessel where is no pleasure. Ang ilang mga binuhatan, wala sila panudlanan nga way lami ba, way angay. Pangit ba, dili makapahimuot. Sila, kita, labaw pa. Sila manggani nga iya sa Ginoo, sila nangahawa sila, kita magpadulong, makaabot ka, ta? Kita padulong sa light, sila padulong sa kamatayon. Mo bitaw na about ni Jesus Christ, kung sila mo adto sa light, kay si Jesus Christ man ang light, mo nakitang tanan, there is no Jewish and Gentiles. We are one na. Mo bitaw sa 1 Samuel chapter 4 verse 21 to 22, the glory is departed from Israel, for the ark of God is taken. Dugay na nawala ang himaya sa ilaha.
Mo nang bisan kita gani ningon si Apostol Pablo, for all absent and comes of the glory of God. Kay nga naman sa ila pa lang nawala, kay nga naman ang ark of God is taken. Kabaw mo ang ark of God? Katong gisudlan ba sa napulo kasugo ba nga bato, katong bato gisugo si Moses kanang bato ayon ay patakag butang. Pabuhati na og ark na gitawag og pattern. Mo ni pattern mo siya mo ni gipavision sa iya. Mo tong gibuhat kahoy lang to. Nya ningon siya nga balutan na og ganang gold. Ibutang ito ang Ark of Covenant. Nya katong Ark of Covenant dala to bisan asa ninyo, kay bisan asa to ninyo dalon ang Ginoo kauban ninyo. Mo bitaw to ang Jericho, mo ilang unang nasugatan, wala na kinahanglan og away, ingon lang sa Ginoo, dalaan ang Ark of the Covenant, lipot mo ang Jericho. Pag ikapito ninyong libot, singgit mo sa Ginoo. Nga naman, mga matay na ang Jericho. Nag-unay sila, ang Ginoo nagsuguan na mo na tabo. Mo na departed ang glory sa ilaha. Kita pod mo bitan ang sila atong sumbanan, basi kita pod wala day glory sa Ginoo. Ano, because the word, the ark of God is taken. Kung dili gani ni may bawa nato ang ark sa Ginoo kanang meaning nga pulong sa Ginoo, na pulong kasugo, wala gyud ta. Mo na yang gingon sa Psalms, ingon pa ni David chapter 8 verse 4 and 5. What is man that thou art mindful of him, and the son of man that thou visit him? Verse 5, for thou hast made him a little lower than an angel, and hast crowned him with glory and honor. Tanawa, ang gikuruna sa ato, glory and honor. Mo nang wanita diri aron mo glorify ta sa Ginoo. Ni anita diri aron ni honor ta sa Ginoo. Dili ta mo ani diri kanang wala na time, lisod na. Wa bitaw ningon nga ang Ecclesiastes chapter 12 verse 1. Remember the Creator in the days of your youth. So imong pagkamaayo pang lawas. Ano mga batanon maayo pa naglawas before the difficult time to come. Yung mga tigwal di na nakani. Wa man nila hinumdumi. Kung nahinumduman pa sila silang pagkabata, tagaan na sila kusog kaya ang Ginoo nagsaad bisan pa sa imong katiguan nun makikuban jud ang Ginoo. So ang pagkiguban ng Ginoo, tiguan na kiguban sa batanon wala pa. Wala mga batanon nga nakaila sa Ginoo, nibiya sa Ginoo kay wa man natudlo wala nabiya sa tinuod lang. Doon na gyud kay mahinumduman nga kami mga young people na pulong mi kabuok sa tinuod ng glory to God. Karon ako rin nagpabilin, mingon sila nagpabilin pa diay ka. Yung kaysa tinuod ng pinili sa Ginoo ang tao mo na ang pinili, magpabilin jud na. Mo na yang gingon dinhi sa Roma chapter 2 verse 10. But glory, honor, and peace to every man that worketh good, to the Jews first and also to the Gentiles. Muna nga pangitaon yun nato ang Ginoo, ang himaya ba ug ang pagtahod ug ang kalinaw. Sa matag usa nga nagbuhat og maayo, una ang Hebreyo unta, sunod ang Gentiles. Ang Isaiah chapter 48 verse 11, for my own sake, even for my own sake, will I do it. For how should my name be polluted, and I will not give my glory into another? Di gyud musugot ang Ginoo nga diin aduna pay laing himayaon kay siya ang nagbuhat nato. Di ba? Siya ang nag-create, siya ang nag-form, siya ang nag-made nato. He made us, He create us, He form us for the glory. Mo na nga di mutugot ang Isaiah nag-ingon, I will not give my glory into others. Muna ayaw ang kuna. Ikaw may maya, humble ang gingon sa Ginoo, deny yourself. Oh, di ba di ka ka-deny? Muna akong gingon, pag celebrar ka birthday, mataas ba yung kinabuhi? Sigurado ka kang dugangan ang kinabuhi sa Ginoo, o sigurado ba mahimot ang Ginoo nimo? Murag dili, di ba? Yung ano mang dili nato na i-deny. Kung mga lagat ta sa Ginoo ang atong self i-deny. Gusto may mga buhat atong self kanang magsilibrar ta sa tanang nga ato na angkon. Dili ta magsilibrar dito, dili ta magsilibrar. Kay ang Ginoo nagatag anang butang sa imuha. Mo nang wala na nang gitawag og pagpasalamat kay ngano man inaugurasyon sa balay, si tawagan na mga inaugurasyon sa
sakyanan, sa imong tanan na palit, pasalamatan, mo na naanad ang tao ana, which is dili na mao gitudlo man guna sa ato ang tradisyon. Mga traditional people ba? Mo na giingon ni Jesus Christ tama gito. These people draw near to me with their lips and mouth, but their heart is far from me. Walay pagbati ba? Kaya so pagbati nga wala may pulong sa Ginoo nga iyang bation. Mo na iyang giingon They worship me in vain because the commandment of God, gihimo nilang commandment of man. By their tradition, na pinaagi sa ilang tradisyon, muna ang giingon ni Jesus Christ, kita nagpalo, muna itong nasunod. Ang tradisyon nga ilang gibuhat, traditional man yung birthday. Muna nga ako mingon ninyo, kasi ka na mo inyong kulang. Ako nakonsinsya yung kuha na. Mabot ang determination. Muna bantayanan nato ng determination. Pag mabot ang determination, ibubo na daw sa Ginoo ang iyang indignation. Kanang indignation, muna ang kapungot sa Ginoo, the great revelation. Ang Nahum chapter 1 verse 8, verse 1 to 8, ingat pa sa Nahum ha. The burden of Nineveh, the book of the vision of Nahum, the Elkosite. Mo ni ang burden daw sa Nineveh, ang kabukat sa Nineveh sa Ginoo ba. Mo ni ang book na vision ni Nahum, nakita ni Nahum. Matod pa daw sa Ginoo sa verse 2. God is jealous and the Lord revenge it. The Lord revenge it and is furious. The Lord will take vengeance on his adversary and he reserved the wrath of his enemies. Motong tanaw niya ang Nineveh. Motong gipasubuan kini si Nahum, propeta ni. Motong gipadala dito sa Nineveh si Jonas. Pero nabisyon na ni daan ni Nahum. Sa verse 3, the Lord is slow to anger and great in power, and will not all acquit the wicked. The Lord hath his way in his whirlwind and in the storm, and the clouds are the dust of the feet. Tanawa. Morning mga bagyo, yan yung pamaagi. Kanang mga storm, whirlwind, mga hangin, dust storm, dagang kayo, yan ang mga. Kung naay may tabod sa kalibutan, mo na ang mga pamaagi sa Ginoo, mga kasuko ba? Pag naglagot siya sa tao, ano ba? Ang makasurvive, mo nang giingon naay chance. Ang dili ka survive, walay chance. He rebuked it the sea, gi-rebuke niya ng dagat. So, sa pag-rebuke, kanang mga tidal wave, kanang mga tsunami, yung gi-rebuke na, gibadlo na. Wala ingon kay nagtidal iyang gi-rebuke ang but pasabot niya siya mo ay nagsulti anang gitawag og see and make it dry. Iya po nang gihimo ng dry land nga magsulaw ang kalibutan kanang si tawag na La Nina. La Nino ang si tawag na. El Nino ug La Nina, di ba? Ang La Nina is ulan. El Nino is sulaw, no? Kanang madry land. Yana, and dry up the rivers, maubos daw ang mga sapa. Basan, language, kanang Basan, language, Malaus, and Carmel, and flower of Lebanon, language, mga laos na sila. The mountain quake at him, kanang mga bukid ba, mauyog. And the hills melt, muna mga tunaw ang bukid, bulkan. And the earth is burned. Mo nang gitawag ko ganang fire, unsa nang gitawag ganang forest fire kanang dito sa lagyo ba nga ang forest ga ng fire gani. Burning at its present, yea, the world and all that dwell therein. Ang kalibutan po nga nagpuyo diri. Sa 6,
Wala yang gingon sa 6. Sa 6, who can stand before his indignation? And who can abide in the fierceness of his anger? His fury is poured out like a fire, and the rock are thrown down by him. The Lord is good, a stronghold in the day of trouble, and he knoweth them that trust in him. But with an overrunning flood, he maketh an utter end of the place thereof, and darkness shall pursue his enemy. Tanawa. Pag moabot na gani ang panahon, ipursugin na ang kangit-ngit, kanang wala na ipaglaom ang tao ba, shall pursue. Ang Ginoo nato is strong. The Lord is good and strong. Di ba? Sige lang tag-ingon, good and strong. He is good. In the day of trouble, sa panahon sa kagubot, and he knoweth them that trust in him. Naibaw siya ang nagsalig niya. Strong siya, good siya, niya itong nagsalig. Ikaw nga nagsalig niya, kaya balog yung ka nga ang Ginoo good and strong. Kaya naibaw yun siya, nga din siya. Iyag yung tabangan ng nagsalig niya. Mabita ng Ginoo, nagsalig ba mo sa Ginoo? Kababa mo sa pagsalig sa Ginoo? Mabita itong gisulti na ako sa inyo ha. Ang tao gani, magsalig sa tao, dili na magpakialam na niya. Nagsalig mga kaniya, ayaw na siya tudlo eh. Kung nagsalig ta sa Ginoo, ayaw na ninyo tudlo ang Ginoo, bahala na ang Ginoo. Buhatan na lang ang iyang gusto. Diba? Tanang gusto niya, kaya nagsalig maka, mo nang gingon ipiabay din, my word abay din nyo. Kung ikaw nagpabilin niya, nga nagsalig ka niya, kina nang pabiling, ang tanang pulong, pabilin ni mo. Aron ang tanang gusto ni mo, iatag niya sa mo ha. Mo nang gingon trust in the Lord, and lean not your own understanding. Kung musalig gani ka, ayaw na mo pagbuot sa inyo ang pagsabot. Mo na yang gingon din sa Daniel chapter 9 verse 27 ha. Because of the overspreading of the abomination, he shall make it desolation. The sacrifice and the oblation will cease. That is the determination. Maunay mo hatabog yun. Anang overspreading of the abomination. Tungod nga, manubra manggod ang anang pagsimba nga, di kaligut-gutan gani sa Ginoo. Ya, kanang abomination that make it desolation, sa diya mahitabo na na ma-determine na nga maruin na gyud ta. Katong wala na gyud sila nakahinumdum sa Ginoo, wala na ila buhatan na ang Ginoo, kay nga naman ang ilahang mga pagasimbahon, ang Antichrist naman, mo na na ibubo niya ang indignation niya. Mo bitaw na ningon siya sa Zipanaya, i-gather daw niya ang nation, i-assemble niya ang kingdom to pour out my indignation to the desolation ni atong mga tao nga naruin. Kita wata naruin kinaata sa Ginoo. Mo bitaw na mangandam ta nga dili ta maapil anang desolation kay gipraktisi man ang desolation. Kanang buhaton nato na kanang righteousness or good, kanang good, just and righteousness, kanang righteousness. Kaya dili na ito na buhaton ng abomination nga make it desolation, nga mawala na inon ka. Kung ang imong yani dili puro abomination, mabitaw na kanang Proverbs chapter 6 verse 16. Basa na ninyo. Kung naamo ana, abomination na imong pagsimba sa tubangan sa Ginoo. Nya kanang mag-ampo, kanang abomination sa Ginoo nga prayer, abi nimo kabaw kanang Proverbs chapter 29 verse 8. Kung siya yang gingon dito, a man who turn from hearing the word of God, even his prayer is abomination. Kung ikaw wala maminaw sa pulong sa Ginoo, ano imong pag-ampo, suko ang ginawa na. Naglagot ang ginawa na, mo nang dili ta pwede. Gani ingon si Apostol Pablo, di man mo kabaw mo ampo. Kundi ang Espiritu mo ay bagatudlo ninyo sa pag-ampo. Mo na si Jesus Christ, the God, ang atong Dios, o ang Espiritu, o ang Ama, usara na sila, Dios. So ang Espiritu, katong giingon ni Jesus Christ, this manner, when you pray in this manner, kung kamo mag-ampo, niining kinaiyahan ni ang mga mag-ampo daw, katong
nagtuman sa kabubuton sa amahan. Una, our Father, kaninyong amahan yun na sa langit. Una, ato ang pangayoon sa Ginoo kanang una, yung gito nga, kanang naa sa kingdom of God, kanang nakaplagan ni mong kingdom ba? Thy kingdom come, thy will be done. Ug nagbuhat kag kabubuton sa Ginoo. Mo na tao magampo, dili na ingon our Father, usay ang tao kasabot sundugon pudto nila ba? Mo bitaw nang ang light ingon pa ni Jesus Christ sa John chapter 1. And the light did not comprehend. Wala nila nasabtan ang pagpahayag ba? Ang kahayag wa nila nasabtan kay ngano man. Halos ang mga pag-ampuron, our Father, thou art in heaven, hallowed be thy name. Di na buot pasabot niya. Manner ang buot pasabot ni Jesus Christ. Kanang kinaiya ba? Sa tao nga mag-ampo, kanang tao mga mag-ampo. Manang kanang nagtuman sa kabubuton sa amahan, kanang naa sa kingdom of God. Kay mauram na yung tubagon, mauram na yung tubagon, kanang nagtuman sa kabubuton sa amahan. Sige, ilang kagampo, bisag wa ka nagtuman sa kabubuton sa amahan. Wa ko kakabaw sa kabubuton sa amahan. Kung sa may kabubuton sa amahan, magsige lang tagampo. Kung sa kabubuton sa amahan, ang kabubuton sa amahan, kaning adlaw ni iya ni gihatag ni para nato Sabbath made for man, not man for the Sabbath. Muna naagit tayo isa kaadlaw para sa Ginoo. Kung mutuo ka nga ikaw iya sa Ginoo, naagit kayo isa kaadlaw. Sa tinuod lang ni muna apostol Pablo, aningon ni David, amin mo si King David, nagingon siya nga kining adlaw ni mo ni atuang the day of refuge in time of trouble. Muna niyon siya, one thing I desire that I might dwell in the house of the Lord. One thing lang, gidesire niya. Kay, sa diya nga nagsulti siya, dili manggod panahon nga diinting simba. Muna naigingon, one thing I desire that I might dwell in the house. Gusto niya, dili gani, kanang everyday na siya. Pero kay, once man lang ang gihatag sa Ginoo, dili na niya mapasubrahan. Bisag gari siya, pwede gud siya makahimo. Pero kay ang pulong sa Ginoo, ang will sa Ginoo, isa lang kaadlaw gihatag sa iyaha. Sa kang Moses, tingnan na sila, ay isa kaadlaw. Ako pahulay mo, kay gipanalanginan ko ng adlaw mo na kung sukyan ta mo karon. Kining Domingo gipanalanginan ni sa Ginoo. Ang moto ining Domingo nga diin daygo nimo ang Ginoo. Pasalamatan nimo ang Ginoo, tahuro nimo ang Ginoo, panalanginan ka sa Ginoo. Mo man ako ang giani diri nganong nagsimba man ta because of the tabang sa Ginoo. Ingon pa niya ni Isaiah, anong nahimo mang abomination? Sa ila palandaan nahimong abomination, kita wa ba diay nahimo na tong abomination? Nasundog nato ilang gibuhat, why nag-distinguish? Mo nang nabuhat nilang abomination, kay walay nag-distinguish what is right and wrong. Walay nagtudlo ba? Isaiah chapter 1. 11 and 15, ingon pa niya din eh. To what purpose is the multitude of your sacrifice unto me? Said the Lord, I am full of burnt offering of rams and the fat of feed beasts. And I delight not in the blood of bullock, or lambs, or of the goats. When ye come to appear before me, who had required this at your hands? Kinsa may nag-require ining inyo sa inyong kamot to trade my court? Inyo lang tumban ang ako ang simbahan. Bring no more vain oblation. Pagdala ka mo, ayaw na mo pagdalaan ng kawang lang programa. Incense is an abomination unto me. The new moon and the Sabbath, the calling of assembly, anong pagtawag og mga nagtigom, I cannot away with. It is iniquity, even the solemn meeting. Kani-gani kung di ta magbuhat, kung mangita o kung sa right, ako nangita mo kung right, kung Lord, kung sa magita mong program, mabita itong nag-search ko kung sa ang pagsimba sa Hudiyo, wa kayo na po ma-search ang pagsimba sa Hudiyo. Murag natago ba? Pero ang pagsimba sa Muslim, ang pagsimba sa Chinese, ang pagsimba sa mga tao nga nagasimba sa ilang mga Diyos, nakita na ko na, labi na kang pagsimba nato.
Kita lahi atong pagsimba, manindog lang ta, maglingkod lang ta, maminaw lang ta, magkanta lang ta. Pero ang atong unang ato ang gisundan tradition, ang the first religion diri, kabalo mo mangluhod yun na, di ba? Mangurus yun ila. Mo na ang ilahang pagsimba, kita lahi na. Pero ang problema pag yun, gidawat pag yun sa Ginoo nito pagsimba. Wala yang gingon, your new moons and your appointed feast, my soul hated. They are trouble unto me. I am weary to bear them. And when ye spread forth your hands, I will hide mine eyes from you. Ye, when you make many prayers, I will not hear. Your hands are full of blood. Kung ano giprapisi sa ilaha, naitabog yun ni sa ilaha. Kaya giprapisi man samtang karon ako ni basahon, kung sila sa atubangan, nako ni basahon nila, mga supog yun sila, kay hantod karon ni muna na ang gibuhat. O bitaw na kita mangitat kung sa atong buhaton. Mag-search bit ka. Napa manggitay tayo. Mo bitaw na nga samtang natay tayo, mangitat ka sa Ginoo mo nang naipulong ingon ni Isaiah, while he is near, saan man nato siya? Call unto him while he is fine, sick. Samtang ato pa siya makaplagan, pagitaon na to siya, kay makaplagan man daw. Who seek me shall find me. Ang mangita na to, makakaplag. Mo nang nangita ta, mo nang nianita din. Abi nimo sa ila, giyon sa Ginoo. Ang Ginoo, pangitaon jud nato, dili ta pangitaon sa mga pastor sa Ginoo. Baliktad man na. Mo nang dagan na dato mga pastor kay nangita, nangita sila